Cebu City. Make some noise for G-Crowd. Mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama. Skitro, good kan, this Marap, KBI, this JLG, Teleperform, Telbaldo, Sisiyoy, kung sa tanan nadri. Diri sa dalan maong anad na migaras, kung kami na mubira, tanaw na tug makaluwas. Wala mang kay gabas, di katabas imuhang agi, kung ligunin yung alas. Rapolo amihan ng tres. Naroon sa Azul to Slubuwa. Ikaduha nga battle karong gabi una. Yo, lakas sa tanan! Big shoutout sa Azul to Slubuwa sa itong venue. Ni Busikong, dahil salamat sa tanan natin karon nga yanhi, dahil salamat sa tanan. O ni Boards, gikan pa na Phoenix Suns ba yun. Nari na siya kadiyo sa Rapolo. Wali na siya siya. Game! Sa ako wala! Gikan Cordova! Make some noise for Ivar! Shoutout Kasikas, Magazine, sa TRD, Sprout, Rapolo, yan, Cordova. Shoutout sa Tagakay, shoutout sa Sprouts, shoutout sa BSK, happy birthday Lil Shox. Sa akong too, gikan si Bunga, make some noise for EGC! Oh bro, check imong cellphone, akong miss call nahimo ang ringtone. Wake up, ubanta mag-inom. Sa talang kalag sa purgatorio. Wala sa nagkointos, pili ni EGC una, kaya Ivar. Judges, stricto to sa oras. Yo, minatatanan ba? Tournament battle. Laglag para 7 quarters. Round 1, EGC. Yo! Siya si Ivar. Nga na Ivar. Nga varsity kuno sa dampa. Ang newbie nga feeling Newton kay puros new ang gipakita. Sa Cordova kay feeling santo. Kay champion daw lagi ang yawa, pues patay ni Rong Santo ninyo kay maigunis bala ang bata. Kaysa mga wa kahibalo. Kapanikad na ning ihas makarimatch na ko ang puta. Anak ko di sa ako. Banga pa man gud ka ayuga. First 4 lines, familiar no. Klaro naman gurong istoryang mauni deja vu tong gipadibag ti ka sa una taga kay game. Yo! O champion ko sa batch 1. Kani batch 2 na ning piste. Undefeated ni siya dito. Katungwa pa na ko gipilde. O ako mo'y nang ibabaw. Si EJC Japoy mas deadly. Literal nga 1 is over 2. Nako karon ma 50-50. Kaya na siya nako. Di bagikan pa kag Dubai. Maong Dubai, ha? Dubai? Oh my! Si Jibos nakaanag. Oy! Oh why? Wordplay monggos imong utok. Wordplay monggos imong utok. Maunay estilo sa punyeta. Bisag mahimo pa tong baydo, di gihapon tumubenta. Kay feeling high ra kay kabay maong di makadawat siya daw si Ivar oversea. Kay puro plain mga banat. Napaisa. Imong gibuhat kay haram kay bawal baboy sa Dubai. At least nakasakay na kong airplane. Ikaw yung act like you've been there. Napalukat pa ni o passport, imulabang daw siya spare. Passport?
Mula bang sa pier? Kaya't magbangka ra dayong amaw pakaulaw ra man taon ka. If you think you are overseas, murag lutaw ra kayo ka. Gilubong natin ka sa una, gitasok pa sa ilaw, di mo ubra tirang abroad na ataron sa underground. Muribat ka pang mainstream ka? Na ako di makatakas kung atong battle mainstream na ay dugo nga mo agas. Siguradong bloodbath ang maabtan sa mga taong karundanan-aw. Ako na mutang-tang ug mubangbang para di na maghinanggaw. Inyong mata kay kuhaon, luwaon, ang tudwa na mo'y makitang adlaw. Puro kangit ang naas palibot, karon na ang ay ninyo mahalaw. Mga huni sa palibot, kinamakpak, kani batang nasaag. Na anapoy gilamat dire, ang mabiraan ko ning inyong batang gihalad. Galakaw-lakaw sa gubat, nabuta o sa akong trap ka mataga. Pangalan pa lang sa tournament, laro naman na ay barang malaglag. Sige sabayi! Sige sabayi ko sa akong flow. Pero di kakabaw, you know I got it. You're still the same Ivar I know. Nga puro bars, way laing talent. Mas electric pa ko sa inyong il. Akong improvement kay apparent. Malapusay doon yung Zeus. Sige sabayi ko sa akong current. Oh, see, stream, flow, current, ingana, magbars, ako ang baraga baha, gilumsan ti ka gamit tubig, maunigap na to, banga, imuhan ng redemption arc, drop the act, ay signa nga, huwag ay magsilbis tagak, kay sa laglag bara pa ka ha, banga! Round 1, Ivar! Rapolo game! Yay! Karon rekta ko sa imong estilo. Atoan ang ma-highlight. Nga mag-imbento ka og anggulo para naalay ma-punchline. Kung mauna imong diskarte, applicable na sa tanan. Suwat daan ra og angle nya ilisan ragpangan para sa imong gibuhat. Gikayat or oyab ni tragic, Lawrence Mudagag SK, realidad na ay kabit, mangilad pagamit fake news, murag kandidatong na mali, imuhang estilo way lami og dihata na lahi. Imuhang estilo way lami og dihata na lahi, mutabi ra ka og storya, ako sa storya gitabi. Mangilad pagamit fake news, murag kandidatong na mali. Ako sa storya gitabi, mangilad sa fake news gasalig, sa fake news kasalig para kunuhay magaling. Imong punto way sakit kay di tinuod ang imong punto ay sakit kay di tinuod ang tahi, maong sakpan, maong mahunong ang kabugo sa praning, gamit issue, iyahang bala, pang sulod sa magazine, ug speaking of issue, storyaan natong tagakay. Storyaan natong tagakay, diligid kwarta ang hinungdan, ila naman to nasabutan ang rason kay naapa. Siyempre nalabot na lang ang kwarta kay galagot naman siya. Sigig pang dis, kung tinuod kang lalaki, di na tuma. Kung tinuod kang lalaki, di na to Sigig pang dis. Kung tinuod kang lalaki, di na to angay buhaton pa, brother. Di na to angay buhaton pa, brother. Nakigstorya unta kas personal. Kung nakigstorya unta kas personal, di na to maabot sa battle. Pero syempre na ay hype. Basta na ay issue. Mauwamuhunong si Raay. Pinaakata ang tactics, ang estilo anibay. Pero bano, gihapong mindset, way mahimong alibay. Tuog akata ang punches na ni Koradiay. Bisag ihay pa ang pangan. Bisag ihay pa ang pangan. Achievements na anak ko halos. Achievements na anak ko halos. Ang siman unta current, waman lang makasabay sa agos. Kay wa ko magpaanod, imo ko napildi. Mas naguna pa ko sa flip top, mao ang ending. Na I see imong pangan, pero ako ang naas mainstream. Makita kinsay deadly. Makita kinsay deadly. Makita kinsay deadly. Katong gisungog atong liga kay ako ang katong gisungog atong liga kay ako ang nagatubang. Samtang ikaw ang pasiugda sa mga kantsaw gapatuyang nga pinakaligon kas tagakay. Sure ka wa ka mabuang, di ka matawag pinakaligon kay usa kas nagpahuyang. Real talk na tanan, di na need pag mga wordplay kay rekta kasamaran. Sag mag-imbento ka og angle, mga tao ilan na sayran, laglag bara finals, flip top, ang liga akong napasan, di na kinahanglan pa og rematch, gilubong tikas na abdan. Kay usaray mong maanggel nga nakataghap ka na ko sa una o tinuod man na. Pero ang makaduhaan kay but-but na na. Down to HGC. Yo, but-but na na. Iyang linya pulos pataka. Ako kunay kusog mamutbot nya siya mo'y nagkanga-kanga. Yata na buwang ko yung Nay, round to guys. Yo!
Unang duwa niya sa Rapolo, naani pangutana ni John Leo nga murasiyag na hostage. Ngano kunong, ang venue na to azul, niya ang salog kay color orange. Naratol si John Leo. Ana siya, Bar, panihapon sa dito gaw. Kuha sa kong mata ang footage nga diha na ay pay as you order niya gipalit nimo kay Corkage uy bugo. Check ninyo. Na ay Corkage nga tag 50. Nga di ay gibayaran pa jud mungaw. Si Osminia pagkitas tindira ni talikod kay nauwaw. Una ay jokes, naapoy bars, maunay bag-o na kong estilo, saktong ga reference ko Corkage kay nay taga Cor karong mapriso. Katong duaa, iyang kontra si Don Jose. Pero iya hatong napilde. Pero imbes mo pak ako ni fuck sa mga linyahan aning piste kay ana siya oh. Ana siya. Naay kasong robbery. Ang ay kang itagak presidente. Behind bars ka aning bar, kay ako imong impeachment. Presidente? Impeachment? Irap magtarong dong. Maunay estilong pamatay, kontra sa patay ka bay, di ka magsilbis laumanay, agay-agay kung multihay, na ako di ka makasabay, mauna basta mag-champions tagakay. Katuligang wayray manay! Pero joke lang ngayon, champion pala ako doon. Oh, proud kong gikan dito. Kaya kung sa flip-top, sa Manila na ay flip-top, sa Cebu na ay Rapolo. Kung sa Manila na ay Enigma, sa Cebu na ay John Leo. Kung sa Manila na ay Pibos, sa Cebu na ay Gibos. Di. Humanatas tagakay. Past is past. Aray na putas present. Rapolo game. Duwa nila ni 0MB. Iyang king na no. Imong go surf, di mo benta. Ako'y big fish sa ilawm. Rewind. Go surf. Sa ilawm? Murag na buang maning buing. Kuyawan ni mo trip god. Sa underwater ka mag-surfing? Bar, tawag ana, diving, snorkeling. Imong utok di matunton. Kung ikay big fish sa ilawm, ikaw si Mega London. Gipildi niya 0MB, pero weak tong iyang rival. Nadaog lagi ka 0, pero gisiruhan kapag finals o gipildi ka ni Van. Ang kasakit dulot sa vitals, gipatay ka sa connection 4 mo na IV sa imong Ivar. O dili ako inipildi nimo. Kay ni Lawrence na alanganin, pero humanatas tagakay karon sa Rapolo na pud mamasen. Judges 2-0 na ang vote. Inyong manok maoy nakain. Sunod duwa na kuunta katulang ban para na challenge. Pangato. Hi, Ban! Pakyo! Bahok ka og bulas! Dili daw ka mamatay, karon tapos na imong oras, patabang pakas imong kagrupo. Sa battle rap kamoy matodas. Pero ayaw lag patabang sa imong kaubang si Meliodas. Oo! Si Ban ng 7 Deadly Sins yung tinutukoy ko! Dili tong champion nga Bisaya! Di ko magsilbi atos battle! Si Rednax na ang bahala! Rednax! Lato, Ivar! Di direkta. Wa ako nasakitan. Sa battle na mong gani na ako'y linyang sa kadaghan na og clicks murag naka auto likes. Ingon siyang realidad. Sunod-sunod ang clicks, mura og auto likes. Sunod ang clicks, mura og auto likes. Murag parihas ra gamay.
Pero waman ko malain. Pagkatungog na akong gikawat ni mong like, gidislike na ko ang battle, tambo kawatan, kuskon gida na ako ako'y plano nga hinayon, o diyan sa atong higayon na tudo syagit pa intawon, imuha pang ilaron nga gikan nimo ang gihaon, nangawat ka og like, makakuha lag reaction. Tapay usa, battle na mong gani, anak ko, nakaabot ra ka og finals kay mas kamao ka mo memorize. Ingon siya ni Tragic, nakadaog ra ka adto kay mas maayo ka mo sag-o. Oy, idol ko ni Musa. Nganong wa man ka mag-say? Ako pag yun ang gikawatan ka baga na ba sa face? Gibisaya raman in town, kaysa bara ma-amaze, para ma-praise iyang bar, kaysa bar ng paraphrase, gikawat... Tambok ka ka. Gikawat ni mong memorize, tuo kag di na ako mahibawan, sakpang kabugo no. Gikawat ni mong memorize, tuo kag di na ako mahibawan, sakpang kabugo no. Pangkabugo no. Atay! Gikuha man gud nimong memorize awan nawala noon ko. Mao ni angay ko latahon, sigihan sa sapak, antud maligid sa hapak, antud mahiwi na kabradog para di na ka mangawat, muni mabilin nga tatak karon tagaan sad di kag suwat pero reseta sa samad. Kay unsay mo ang anggel, katong palpak na kong ribat nga elementary o grade 8. Sorry na good. Pero kung di lang ka magbase, ang anak ko ka-advance mo ambak na og klase. Okay ra to brother, ikaw gani naasad kay korni nga line, ribat nimo kang UX ni angkon kang imuhang utin gamay. Tambok! Looya, oy! Looya, get looya! Atay, mga tambok ko eh! Well, sakto man sad ka. Di ko angay mabahala. Ay, di ko angay matingala. Imungutin sa kagamay, mas taas pang bungot ni tata. Maong di ko mabahala, ayaw nagpanita na asad kay palpak man sorry. Battle to nila ni UX sa pagtuong ribat niya kay solid. Pero karelasyon nga toxic ang ending pagka-stupid adto sa ex panahibawan nga gamay iyahang utin. Wala. Karong makasuway karong rakrakan kada bulhot pa sa semi. Bisag EJ ang pangalan di makalusot sa semis. Karon nako ka mapetix, wa kay dag-anan. Unya mo ingon silangi kay pinakahaw daw sa tanan. Sog di na og dagan at tuna ay gawsanan di ka magsilbi diri tambok bounce na lang. Tambok. Kusog kayo manungog! Kusog kayo manungog! Grabe ka hambog! Nibangga pa ang buwang, wabaya katarog! Kaya tambok! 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 O tambok! Sa kong ribat ni maguba, banggaan na itang duham, siguradong ikaw may mapusa! Pero de, game na tayo. Ako ang buwang eh. Yo! Nani si ay uyab! Atong itago sa pangalang Kiji. Number 1 fan to niyas battle. Magtuslubuwa. Maghinungitay pa ang piste. Pero di magibiyaan ka niya. Sukad na himo siyang flip-top MC, imuhang KJ na himong JK kasi iniwan ka lang sa ere, o di ba? Nakakaputang ina mo, buwanga ka!
Unsay ipanghambog nimo nga nakasuot na ka sa flip top pero di proud imong ex-pares kay late siya naabot di kan sila ga date ni Chalice. Oh, iyang kasing-kasing nagkadugo nihuot kalit ng gahi kay giilisan ra ka og Chalice moong nigawas niya ang pare. Pero congrats. Gipil din nimong MP3 nga unprepared huyawa ka. Nadaog kas taga karaga, maodi ay nigara ka. Pero nabasa na kong senaryo, ug ako na'y mutugan sa mga sikreto aning Christian, karon kay mabunyag na round 3 game. Before duwa nila ni MP, nagkita sila sa CR, kinangihi sila og dungan. Nagpang-abot ilang mata. Murag ni slow-mo ang kalibutan. Kalit ni Pitik, iyang dughan ang MP3, dungog sa dunggan ang love story, nila kasugod katong dungan silang nautgan. Oh, di ba kainom ta after ato? Pero gachat ng mga tuya, Mike, tangihi sa dito kaw. Apasulti ka, ikaw niya. Nilakaw si Mike, niapa siya. Hindi na mapugnang kakatol, pero MBCR ilang isudlan, ang secret room there is azul. Di tinood. Saksi na silang ate ka ng mga tindira, buhanga ka. Pero, imong sayop, nagpicture-picture pa jud ka, well nagkayat mong duha, ganahan mo, prof. Okay, ganan. Kaya sa mga nakahibaw kaning pitsura narong sent niya nako niya na unsent niya og dugay. Damiro shot gamit Lenovo well sila galinubutay. Ilang pagbalik, grabe ka dugay, gilumutan na lang ang tagay, kinapulutan ka sa MP, after inom, inom umay. Duwa nila ni MP3, nadalarata sa Corning Hype, pero dili title iyang tuyo, gusto niya utin bay. Kay saba kay mo magkayat, nga murabag open pipe. Saba kay mo magkayat, nga murabag open pipe, maong hina iyang performance kay imong gipa open man. Kasulti ko tinuod. Kung mamatay lahos ko langit. Kasulti ko tinuod. Ug mamatay lahos ko langit. Wa ko'y pakibisag mapildi. Basta maulawan lang ning pangit. Kay gikan pa ko sa future. Ug akong gidawat imong hagit nga mag-rematch ta sa flip top nya gibadibag ti ka og balik. Kasi galing ako sa future kung saan. Repentaga kay si tata. At sa concept store na patalsik. Kung saan? Laglag bara cham si Loco. Ya si Lawrence di na-addict. Kung saan? Nibatil si John Leo. Kontra Jibos. Mura silag mga tuya. Na Royal Rumble sa mga champion. 5 ka AJC ka kontra. Gikan sa past, present, future. Grabe ka tense atong eksena. Daog kas past, pildi kos present, pero sa future bawi antika gipadaog ratika din hibar. Kani nga chance ayaw usika og ipakitang taga-taga kayo magkampiyon karon tuiga. Mo congrats. Siyempre kay EJC. Maong real. Di ba ni apil kag laglag para itagak lang siya? Karong natagak na imong itagak pag suwag-suwag adaan pasig matagak sad ka.
bay? Wa, grabe. Bisag kinsa raman to bay? Kani, wani rhyme pero wa, digid direkta. Ataya. Tambuka ka. Makita pa ni. Grabe. May mo imbento sa banga. Ditso kag langit ug mamutbot. Siyempre kay high blood man ka. Wara gud no? Saan naman taon? Uy, di tawi. Ataya. Wagi ko maigo. Kani, round 3 game. Atong sugdan ni og real talk. Akong ibisto ang pabida. Royal Rumble latos Fuente, di ba na ko'y nahatag ni mong linya? Og di pa, diha matapos. Duwa sa nimo si RBL by appeal. Duwa sa nimo si RBL by appeal. Duwa sa nimo si RBL by ako asang mascope. Nga battle ninyo atong snipe kay appeal pa to sa scope kay Murakog architect. Kay Murakog architect. Kay Murakog architect o sakto ang tunog. Nga engineering student sa akong blueprint gasunod o sakpan ang bugok. Sakpan ang bugok. Nya, sundo nimo si Shaido. Ingnon ko nimog taga-bukid by aba much better. Layo rampik sa taga-bukid above sea level o nag-nameplay na sad ko. Pero o nag-nameplay na sad ko. Pero sagpa nag-ikatag. Di na ko need magpasuwat o imbento ang gulo para naalay ilatag. Bisag panganra ang duwaan. Dagaglawas nga gipatag. Tinuod nga hitman makapatay. Bisag panganra ang ihatag. Kay karon, kay kinsa makaabot sa finals. Debate ato ng tarungon. Karon tagaan ta mo og quiz para atuan ang klaruhon. Game. Sinadnad ba? Ayaw boring watoy ayo. Bisag Lawrence kulatado wa may bout bisag usaon, bisag andi respeto sprout. Pero na ako maburado, ipagawas ninyo si Real aron tinud-o na to nako. FMB ang makalusot, gipildi na mao nga pointless. Di pa man gani bisag red knocks kung nakuha nimong context. Nagpaabot pa kanimo, second round pa lang kay pointless. Itagak ti karon mao ang C, wala sa choices. Hisgutan makaabot sa finals, usa kos MC nga wala. Syempre wala kos kapilian kay given naman na maong sigihang kagara. Bisag usbong examination, mga bala nakafocus. Ang answer matik patama, kaatbang man kay bonus. Multiple choice sa engineering student. O kita nga lubog kagawa na tansya ang kusog sa VAR construction kay hugno palaw. Nakachamba ka na ko sa una, pero walay unod mabaw unsay gamit sa engineer kung walay sukod sa baws. Papas. Oh. Di direkta. Pero walay sukod sa baws. Batch 1 ka sa Tagaw kay. Second batch mo gihagit og paksit dilang mapangos. First batch nang mo graduate og karon na ka matapos. Abdan ka sa akong sapot, matagbala sa garon. Nay mutabang maamong kada tama mabaon. Kay karma na ni bay nga nahatag sa panahon kung imo kung natagakay laglag para ka karon. Di direkta. Let's go. Rapolo, kamihan ng 3. Ivar versus EGC. Para sa laglag para 7. Yan, langas sa balik, boy! Sulit yung battle, boy. Big shoutouts, tagakay, no? Sports Productions, Bisky, sa tanan, boy. Judges decision, 5-0. Advancing sa semis, EGC. Shoutouts, Ivar.
Shout out sa Tagakay ni Leo Wood. Judges, dalihan mo lang ako. Sa Moya pa mo, Juan Chibus. Shout out sa Sikas. Judges, dalihan mo lang. Yo, Mr. Lefty, akong ibutar si EDC. Ano kayo notes, dili gamay ba? Dito ma-question na ito po guys. Round 1, kusog kay EDC. Obviously, starter na Ibar. So, 1-0 na. Sakto lang kay EDC. Si Ibar nakabawi, pero still na ko, di siya enough para mabawi ito yung bugaw kay nga performance sa 1. Sa 3, hindi kaya mga EDC, entertaining, though dragging siya. Meanwhile, kay Ibar, dragging yung first half sa 3. So, dili iya po enough para bawion ng overall kuwang niya sa yung round 1. So, yeah, EDC. Yeah. Let's look for round 1. EDC. Medyo started around round 2, gahi kay round 2. Round 2, Ibar. Round 3, is may deciding round ako. Then, murag, wala ka apas sa round 3. Ibar, that was my deciding round nunta. Pero shout out sa duwa bay. Yawa kay nga battle. Shout out po na Ibar bay. Yo, kung di ay overall na lang niya akong basihan na lang performance mas lamang gibay sa dagang elements si AGC pero props gyapon kay Ivar gipang punto niya nga battle. Grabe yung mga bata may kaysa style making bay sa ubang mga aspeto sa battle rap. Pero sa kani nga battle mas angat when comes sa consistency basta si AGC. Boto na si EDC overall performance na lang siguro sige agad ba yun siguro consistent kami sa EDC mas limited so kahit so since tournament na consider ang mga may lakas na pero props siya kung yawa kayo ba congrats mo Yo, Shaido, Bigis Maki, akong gibuto dahil si AGC na hope sa round 1. AGC katong bay siguro bay ka. Sayang kayo ang mga starter ni Ibar sa round 2, aray ko ni Ibar so sayang wala niya nabinat hangtod sa round 3 pwede na unta to nga malahos niya sa round 3 pero na kuha jud out performance ni AGC like na jud mo si AGC. Sayang lang kay Ibar kay wala ka raw sa yung round 3 ang round 2 murag nagbinat nagkuha na to siya na kuha na sa jud sa iya mga starter or sa choke something so ang ibotar kay si round 1 EGC, round 2 Ibar, round 3 EGC so EGC